Housing guys, may tubig. Nag-atang sa kasada. Kaya nag-atang sila sa rock sa tubig na. Manguli mo probinsya, oy, kaway tubig dani. A few moments later. Hi guys, badong hapon itong tanan. Kumusta naman mong tanan guys? That is auntie di kaya ang gipalaag kay. Arong mga kalan po Diyos kalamay. Kaya wasa ka kalan sa bibing ka og suman. Kaya waman dyan ka ari. Karoon madyo kaya ning ari. Karong mga kalan pagkalamay. Diya. Birahin na nante. Ha? Birahin na na. Kain tayo kalamay. Kaya mo kalamay. Pagyo may malambok na ni. Bago pa may nani utod na. Mangisnak na pod. Bitaw, salamat dahil sa nagbitbit sa kalamay o sa karlan. Kaya may diris na nagipadadaan sa kukarlan. Bugas sa laman ng tato. Bitaw. Nabi malaki po. Ang karlan, kasang nitaguan ng pambungon pa ko ng ingus na kay bago pa ko nung di-harvest. Karong mo, pughad pa ko no. Tapos ilamang ibutang. Dugay-dugay po mis auntie, wa makita. Binuwan ron niya makita. Murag makari, rasag magdiop. Uy, nayape! Nayape! Malagi ning gay nagpauliwan sa Bohol. Kaya rong makatanda po dito. Pon guys, ug madadon si Zag uli. Nakakita na mo ni Danis vlog nila sa nanay. Ako ready pa ka uli. Mayo na lamang kuno may mo uli. Puhon kay mayog madayon, mayog dili. Bitaw. Napamanggol po ko igi. Kasi kaso dari guys, puhon na og kaluag-luag. Huwag na pa paabuton. Pero sa mantante, magkapit ka? Dati mo nag-soft drink. Wala akong soft drink ba ka? Soft drinks? Dami mo rin yan? Kasi itong wala po kalamay diha. Uli sa lamang tumus Bohol. Lami man murag lami panipag utol imong gida. Ay, Tama dyan ang mingawas kalamay guys. Pero des, pagbalik na nga rin nagdako. Pero wala naman ko kakaon. Kay, mama lagi itong nakatag po ko silingan. Nagdako wala yun ko kakaon. Karon gimingaw ko. Dadan kong nanay gapat kabuo. Pag-isa hapang gihatag sa magbit-bit. Pag-isa gidapag undoy. Tamis kado guys. Tamis pas. Pagmahal sa imong uyab. Magtaho. Dagan kadtong salamat nay. Ila man jud pada. Bugno na siguro pa din. Pare sana mag-esprite guys. Esperite. Esperite sa tubig rada ito. Grabe di dyan may mahubog dani. Mahubog sa tanan yan, tikabay Paris. Mo ni among panihapon ron guys, naglawoy kog kubasa, alugbati sa luyot, gisagula na piniritong isda kay nagprito man ko ganiha. Dara man namang busugas pan og kalamay guys, mo mamigi pang gushan sa auntie. Papaman mo na og agang busog. Ngana, hawiran nas auntie guys, ari na pahigdaan kay magchika-chika pa mi. Diya, kaya rin makakuan po sila ba? Makaari pag laing lugar. Laing lugar. Bitaw, laing bay. Bawas, kuan ba? Bawas, sama ng loob. Bitaw. Sa katubitong ni Ingon, nangutana na og maubanig mama ni Aisa.
Di ni si Jamao guys. Ikatulo ni si Ja igsuon nila nanay si nanay panganay, ikaduha si mama ni Aisa, jay ikatulo ni si Ja. Ag mama ni Aisa guys, tuas Bulacan nagpudyo sa asa to ilante? Sa Nagbalon, Marilaw. Sa Nagbalon, Marilao, Bulacan. Tuwa dito sa nagpudyo kaaban ni jang anak nga igsuon ni Aisa sa kuan. Sana half dang half sister. Sister. Ja kuan po to guys. Nakauli po to si Jas Boholas. 2019. 2019 pag reunion, nakauli to sa ante. Ja bawal lamang kakaron og kauli ba to. Ja ay si Jamaro po din na daw na dari. Jadi nagaling ang tantong daw kay nabalhin malagi may sa una daw pa dito kay pwede ra baktason. Karon kay di naman mabaktas. Kay moagi na mag super highway. Moagi na mag expressway, di naman pwede maglakaw. Diyan naman tiniingon nga giin sa tunahang suman, bingka nga wa man napanas abutan magupat ka adlaw. Wa man pud sa napanas nga harapong gi-steam, arang init-init buntag hapon giinit na ho. Mong wara pud dadaot lami paghapon si guys katong pagkasabado bisag ikapat ng adlaw lami pas jam. Pag human nag-init mura pa sa bagong niluto. Hindi pala ano. Wa si ja napanas, nalipay tapos undoy kay nakakaon pa si ja. Sila din gagigan pa buhon. Jag siyante wa juga kakaon kay wa man mo ari. Wa kaabot karon pa maning ari. Nakaabot si Jas Kalamay. Okay lang yung kalamay. Kay mamay jang naptan kay wa pa man ko nagkaon. Kaya man jang gihuwat og mo ari kay daslunis sa sabot mo ko. Nasabot mo mikang pari ang jawa jud mo ari pagka gahapon wa karon na ning ari. Daw pa mo kumukaon sa Kalamay man kaabot pud si Ja. Ganis auntie guys. Ara dun isang kabuutan ka adyo. Garang ka, kuan ba? Mapasensyahan tid kadto sa tanan. Bisag nanay mga makadingag nga mga istoryang maot, di ra din sa paminawon, maingon ra. Da sagdi na bitaw Ginoo. Maingon ra. Buutan lagi kadto ni si Ja. Nga ug moari pa diri sa padugong tagag pangsudan. Walang malipay pud mo ari enda. Siyempre makakuan pag kami nga kay magchika-chika mi kay sa una uban-uban mami datos kantin. Anda pagka demolis na wa na. Kaya mamang itong wala sila makakantin. Nanaw sa antig vlog sa mga taga Bohol. Vlog ni Florami Buholana. Na mas liksian. Dari man lagi tos liksian. Kipanganak kami man to sa unay nag uban-uba sa ospital. Ngayon si Zag. Dako na bitaw pud buyag. Dako ang budget ti. Habog manggod pud. Diwat habog si Aisa. Habog pus lister. Ang ganda. Nagwapa putiun. Laking babae to. Para yung tao namang pwede sa unas kuan. Tantay halfway. No. Halfway sa una. Naguli, marami mo dito. Kapit Miss Inday. Kapit mo na to sa halfway. Nasar ka po to no. Kinsa na kayo nagpudyo ron. Biyokor man po titagi dyan itong pupuyan. Kauban Miss Tere. Da si Ja. Og darling pang Tere. Kato bang darling ni Tere kasi ahanggi kuanan sa una. Si Bautista, yung ex. Hindi mo dyan makadado ng pang rito ni Bernard, no? Wa. Si John rin, nagrito niya yung rito kasi. Kinsa ditong gustong mukuan guys, mo abroad. Middle East, Oman, Qatar o Kuwait. Kay di nakaban pa man ag Saudi Arabia karon. Ug katong willing ra ba katong gusto or katong naiplano, pwede mo na tabangan nga to sa barkada ug ang igagaw pud. Kay kuan si Jari. Legit man ilang agency guys nas Malate. Daghan ananas day mga napalarga. Nda. Nami pud kay di mo pasagdan sa agency og katura gusto kasi gusto ako gani mo try po kog apply. Ja. Ug kato pang naay gustong mo palit dihag kondo. Kanang naay juta na og bahay na bitaw condominium. Pwede ra pud mo PM na kaya hamong i-connect sa maguwang ni Undoy. Kay kuan man si sales agent si og mga kundo nga nagbase sa Cebu. Tong ijang ati katong kinawagwangan nila. PM laman mo na or message laman mo danas og basag sa tong gusto mga jog kontak og isa mo gusto mangutan nag inquiries. Naalay ito nangutan na ho og nakasweldo na ba kuno ko YouTube. Kalois Ginoo in taon wa pa. Na in taon na ginahinip entog kamang ngay jawat makasweldo na kay nalagi po may problema gamay. Salamat sa Ginoo nga medyo naka-recover na gamay gang pagumangkon pero wa pa di pa sa tangtangan og semento sa kamot guys kay naaday kuno toy kuan og pila ka buwan tangtangon kay nalagi fracture ja. Na kuan na gijang samad sa agtang
gikuhaan nagtahi sa kuha naman pud gibutang ang bandage kay nakuha naman pud na ni adjom-adjom na agsamad halos Ginoo. Luoy lagi ang tampo ko kay nag-uol sa ijang module bisag na gibati nag-module gihapon. Nagilaman makakuha na lagi maka-recover na. Luoy ko. Hindi sa katong naay gusto pang ipangutana guys, content na sa questions and answers sa Q&A ba nga ang content na gamay pa jud kog natigom nga pangutana pa mo kay arong madugangan kay arong maka-vlog na Miss Undoy Pohon inaguli ni karong weekend. Kay wa namang gipang lista ja gamay pa mga pangutana lamin ta pag daghan-daghan ba kay arong murag bibo pud gamay. Andam ko mutubag sa inyong mga pangutana Pohon. Gakanis auntie guys. Nani si Jai, pila ka buki mo anak auntie? 7. Bali ano magijang pursusong anak nang pagumangkon pud isa na ani ja. Ag manghud ni Aisa na ani ja. Unja. Pila na edad ni Inday auntie? Di bali? 19 as Inday. Manghud ni Aisa na ani ja kay matong gamay pa diha ni ja kay wa man si Jai baji sa una. Mao to nga diha ni ja. Unja. Nanahin po si Jai na anak baji akin namang huron karon. Da kalois Ginoo guys, sa ko nung pag-struggle, sa ijang pag-antos. Ning laban lamang kuno gyapon si Ja. Kay di lagi sa gusto mubidya sa ijang mga anak sa una bisag nay mga kapit sa kinabuhi. Karon kalois Ginoo nakaguginhawa na si Ja. Kay ida lagi pong bana, di lagi pud mo inom. Mao na yung problema ning basta di mo inom ba. Kay labian na mauy na. Da karon nagaguginhawa na si Ja kay na naman si Ja anak nakahuman kaning kamot og ginabanan sa mga pagampo. Bilib lamang po ko dali ni Ja guys kay kuan pud ba lig-on pud strong pud strong pas ubang mga relasyon diha kay nay mga bagong gipangkasal nang gibuwag na mo pa ni ante kay strong kadyo sama kalig-on sa kuan lig-on pa dun sa tingan ning bakal bantin si Bisaya na Pabilya. Mo pa ni makuan po ni sa nahagkuan sa hay. Kay may nantuson pod. Ning kuan na inspired lamang po ko dani ni ba kay bisag mo istory ka na nga anta sa kalisod sa una sa dana sa mga anak pero tanod tay jang ba sa mga anak ning laban ning fight lamang jud gyapon si kinabuhi. Dili siya maning magpamilibro. Gamay nga lagi sa nahe nga luoy ni mga bata nga way inahan og may bijaan kay magkabuag sa pod. Ingani kuno sang idara na sa una. Nanganak ko bunso. Nanganak na siya sa jang kinamanghuran nung dagan na po dakang baji dako panahe no kurang kabuyag di lamang ko makakuan nga mag-vlog kay di man po ko makalugar og ngadto sahay daw man po diha kay ng eskwela may mga kuan pos kinabuhi da mga Tagalog man lagi ug makahigayon nga na sila magtutagalog pug ko daghan pero nakaluwas sa mga gihapon si Ja mabita po na sahay guys mingan si Undoy na kay magantos salaman jud kuno kalisod kay ang mantos ag mo antos ko no masantos ko no naragi hapon ko no i-reward kay makapahuay naman jud gihapon ko no kay mo man lagi nang gusto man lagi ta ko mo apply abroad og balik kay gisamok po ko sang best friend nga ija kong tabangan kay expire na maghang mga papeles labi nag number 1 passport expire na kay ba pud lapas na mag 5 years ija ko ni magasikaso nga maka-renew ko unja simpre mo utro na pug kog seminar og mga training TESDA og uway nga na kay expire naman paghangkuan mga papel diya ko ni bahala kay nihandyo man dito siya nga di ko no pwede maganto salaman dito ko mo ris kalisod kay maghinay lagi ko no tigom lisod po danti oy di lalim labi nagako kay wako na dog wakoy kwarta dyan ako pwede dani mo ako mabuang lalimang ka sige ako garan-garan mo naghang kay ubos usahay ang kalabad sang uha na lang may katug bisag arang inita makatuog ra mangyapon ko kay ijawat na laman nagmata na mahuman nag-adlaw. Bala ka dum singat kay arong maundang baghang ganahena nga maganahan ako daghan ko ginahena dalabinas pagkatapos ang pagumangkon nga naingato ja imbis ara pang lisura na kay man lagi nagpandemic nagabagsag mga pangita. Salamat lang mangyapos Ginoo kay nakasurvive ra. Okay ra. Da kanang bandihan niingon nga hayahay kuno ko kay nara kuno ko pudyo sa bahay. Husos Maria Josep Ginoo. O kay bawo pa man mo kamoy nabutang sang sitwasyon basig nakaingon na mo lami na ihikog. Bitaw di lalim oy labi na ko kay wadyo ko na ana dug magpudyo. Mahimo og nalaman si kapangitaan, mangita.
karon maniging sacrifice na lamang gajud. Naghayahay karon guys kanang nay mga trabaho, kanang nay mga negosyo, nay mga pangita. Asa ba po'y nakahayahay na nga wagaling ko'y 25 centavos mo abot kada adlaw. Kay buwa pala man jud ko'y gihuwat dani og unsa nay balita sa hanglakaw. Lami na lagi pud ilupad.